ang Holy Laughter Movement. Daghang mga denominations nagabalita sa spontaneous o dili mapugnan nga mga katawa nga motumaw diha sa congregations bisan sa panahon sa solemn ceremony o bisan sa panahon sa paghatag sa mensahe sa pulpito. Aduna po'y mga balita mahitungod sa dili mapugnan nga paghilak, matumba sa salug nga nag-ekstasiya, kasamok sama sa mananap, sama sa pag-aw-aw, sama sa mairo, o nangulob sama sa malions. Ang uban magalihok sama sa mga hubog nga mga tao, dili makalakaw og tulid. Sa simple nga pagkasulti, kining tanan gitawag nga holy laughter, tungod kay ang pagkatawa maman ang permanenteng nakita o napadayag. Dili nato masabot nga ang Ginoong Hesus o ang iyang mga apostolis maglakaw-lakaw nga nag-aw-aw sama sa mairo, o mangulob sama sa mga lions, o naglakaw-lakaw sama sa mga hubog, o nagkatawa nga dili mapugnan. Ang pinakabantugan nga nahitabo sa Holy Laughter nahitabo didto sa Toronto sa 1994. Ang mga nagsimba, nagkatawa, naghilak, nagagulo, nagkurog, natumba. Ang filosofiya nga nagpaluyo sa Holy Laughter mao ni ngano nga ang tao nga naglingkod diha sa simbahan nga masulubon, nasuko og nagsakit ang ulo, nganong di man maglingaw-lingaw, kini nga movement usa ka reaksyon sa mga simbahan nga patay, way kinabuhi og budlay. Ang pulong sa Dios nagaingon nga ang tanang mga butang diha sa panagtigom pagabuhaton sa kaayo ug kahanay. 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 40. Hinuon himua ang tanan sa angay ug husayng pagi. Ang mga babay ug lalaki nga nangatumba diha sa salog, naglihok nga nangahubog, naghimo sa matingog sa mga hayop, dili kini mga maayong buhat diha sa Dios nung panagtigom. Ang Holy Laughter dili di ay balaan, nagahatag og kalibog og panagsumpaki sa Dios nung hanay. Atong isgutan ang pagtuo. Naay mga sikta nga mitubo gikan sa holiness movement sa 20th century. Doon na sila duha ka pagtuo nga timailhan nga lahi sa ubang protestanteng grupo nga mao ang pagtuo sa baptism of the Spirit o ang resultant karismata nga mao ang pagsulti og laing pinulungan. Kining pagtuo sa gasa sa Espiritu Santo o karismata gibase diha sa buhat kapitulo 2 din ang mga apostolis gikonsaran sa Espiritu Santo. Ang holiness groups naghatag og gibug-aton sa second blessing nga gihatag niadtong nakasinati sa ecstatic conversion experience. Ang uban nagpakita niini nga blessing pinagi sa gasa sa Espiritu Santo sama sa speaking in tongues o pagpanagna. Ang uban nagtagad niini nga kalihukan nga porma sa heresiya og dinhi ang mga Pentecostals misimang gikan sa Methodista og holiness nga mga simbahan, bisan tuod ang uban gusto nga magpabilin sa original nga simbahan. Karong panahona, kini nga pagbansay sama sa speaking in tongue, faith healing og ecstatic experience na himong karakteristik sa Pentecostal services. Sila naghatag og gibug-aton sa kaimportansya sa personal reliyosong kasinatian imbis sa doktrina. Busa adunay gamay nga panag-uyon sa doktrina sa ilang mga pundok og sa mga Kristiyanos nga simbahan, gawas lang sa baptism of the Spirit og sa karismata. Silang paghatag og gibug-aton sa personal experience labaw pa kay sa doktrina, kining nga sikta gisabot nga anti-intellectual movement sulod sa Kristyanismo. Ang magsasangyaw ula tanto nagsalig sa teolohiya apan nagpakuyanap sa ilang pangunahuna pinaagi sa mga kanta, panultihon, komedya, personal testimonies, istorya sa milagro ug uban pa. Dili kalikayan nga kini nga mga pundok nahimong kabahin sa anti-modernist, anti-enlightenment Christian right ug anti-intellectual ug nahimong kauban sa anti-science beliefs sama sa pagmugna sa tanang mga butang. Ang paghatag og gibug-aton sa charismatic gifts naghatag og kusog nga tendency ngadto sa komunidad og mulikay sa pakiglambigit sa kalibutanong politika. Ang pagtuo sa awtoridad sa bag-ong pagpadayag
nagtugot sa mga pangulo ni ini sa pagduso sa political agenda bisan walay direktang awtoridad gikan sa kasulatan. Kini ang nagpalisod sa pakiglalis batok nining maong mga pundok tungod kay nagagamit lamang sa Biblia. Kining klase mga pundoka gila nga bag-ong matang sa protestantismo. Ang uban naghuna-huna nga kini nga mga denominations tagdon nga lahi sa protestantismo. Ang protestantismo namugna nga lahi sa Katoliko, pinasikad nga ang Biblia ragyod mao ang tuburan sa relihiyosong awtoridad imbes sa tradisyon nga pagbansay o hierarkiya sa simbahan. Kining mitumaw karong mga sikta bilihok nga nakabasi dili lang sa Biblia pero diha usab sa direkta nga personalang espirituhanong pagpadayag nga dili lamang kay mudugang sa Biblia kundi dili mopuli sa Biblia. Bisan tod kung kini mga pundoka gila nga kaoban sa fundamentalista pero ang panag-uban ining duha ka pundok dili sayon. Ang fundamentalista nagkudina sa pagbansay sama sa pagsulti og laing pinulungan og pagpanagna kay ilang gidawat nga ang pagpadayag sa Dios diha sa Biblia kompleto na. Busa ang pag-angkon nga naay bag-ong pagpadayag gisalikway. Kining bag-ong mitumaw nga mga grupo dili kini mabaliwala sa ubang mga Kristiyanos. Bisan tuon og lahi og heretical sa ilang pagtulunan ang ilang politikanong gahom kusog. Kini nagpadayag nga ang fundamentalista og evangelical Christians layo ra nga nakigkompromiso sa ilang religious difference aron sa pagkabot sa politikanhong gahom o political agenda. Kung gusto nila sa pagdala sa ilang teolohiya ngadto sa politika, ang ilang theological difference maoy makabulag kanila o mukunhod ang ilang impluensya sa delikadong politika. Kining mitumaw karon nga mga denominations usa ka gamhanan og popular nga puwersa diha sa Kristyanismo karong adlaw. Gitawag kini nga movement o kini miangkon sa ikaduhang Pentecost o miangkon sa pagbalik og pagbansay sa ekstraordinaryong gasa sa Espiritu Santo nga gisgutan diha sa buhat og sa 1 Korinto Kapitulo 12 hangtod 14. Ang Pentekostalismo makita halos sa tanang simbahan o naka-impluensya nining mosunod. Una, kini nagbalhin sa sentro sa Ebanghelyo gikan sa pagdawat sa pagtuo sa kapasayloan sa sala diha sa krus ni Kristo ngadto sa kasanatian sa Dios o gahom sa pagministro labi na sa pagsaksi pinasikad sa post-conversion event nga gitawag og baptism of the Holy Spirit. Ikaduha, kini nag-usab sa publikanong pagsimba sa simbahan, dili na puro pagsangyaw sa doktrina sa kasulatan o sa pag-administrar sa sakramento, kung dili diha sa pagdaig o sa kasinatian sa daghang mga gasa sa congregations o sa impluensya sa Espiritu. Ikatulo, kini nagapromote og ecumenismo. Kini nahimong trans-denominational o trans-confessional movement. Ang author sa Dictionary of Pentecostal and Charismatic Movement nagpadayag nga ang Pentecostal Charismatic Movement mao usa ka worldwide trans-denominational outpouring of the Spirit of the Lord. Ang mga membro ni ini mao ang tanang simbahan, mga Protestante, Katoliko, Calvinist, Armenians, Baptist o mga covenantal communities nag-ambit nining usa ka espiritu regardless sa ilang kalainan sa doktrina. Busa na ay high level of talks and conferences o sa panlantaw sa pagbaton og organizational union, ecumenical gathering o weekly meetings sa tanang mga membro. Ang Pentecostal naka-impluensya bisan gani ang ilang main doctrines and practices nga officially gisalikway. Ang Pentecostal movement mo'y hinungdan sa mikuyanap nga dissatisfaction sa pagsangyaw sa doktrina sa cross o paghatag o gibugaton sa Kristiyanos nga kinabuhi o relihiyosong kalihukan, na ipagkalay sa maong publikong pagsimba o pulihan sa pagsimba nga bibo o lively o pagdasig sa katawhan sa pagapil. Nining pagtubo, popularidad o pag-impluensya, ana ang pangutana. Unsang espiritu ang ana sa Spirit of Pentecostal Movement? Una sa tanan, ang kasulatan na nagna nga ana ay dakong apostasya sa katapusang adlaw o kining apostasya inubanan sa tanang gahom
tilimad-on og dakong katingala. Kaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 3. Ayaw palingla, ni bisag kinsa sa bisan unsang paagi, ang pagtalikod sa pagtuo mo'y maguna, unya mo pakita ang makasasala. Kaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 9. Magpakita siya uban ang gahom ni Satanas, og maghimong milagro, malinglahong timaan o kahibulungang butang. Lucas Kapitulo 12, versikulo 32. Ayaw kahadlok, gamayng panon, kay ikahimuot sa inyong amahan ang pagtugyan kaninyo sa gingharian. Deuteronomio Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod 2. Buhata ang akong gisugo, walay kapi ni kulang. Kung may manalagna nga mutungha diha kaninyo, o professional nga magdadamgo sa pagpakitag matilimadon o katingalahan. Kini nga teksto nagpahimangno sa Israel nga ang mini nga propeta mag-produce og sign and wonder sa ngalan sa religious movement. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 1, mga hinigugma, ayaw salig sa matag inspirasyon. So siha ang mga espiritu aron hibaw-an kung gikan ba ni sa Dios, kay may daghang mga bakakong manalagna sa kalibutan karon. Kaduha nga atong isgutan, mao ang pagtulunan og pagbansay sa Pentecostal. Kining bag-ong movement diha sa mga Kristiyanos nga simbahan nga nagtudlo sa kasinatian sa lihok sa Dios human sa regeneration o conversion nga gitawag og baptism in Spirit o baptism with the Holy Spirit. Kini nga hitabo sa kinabuhi adunay tumon sa paghatag sa Kristiyanos og katinglahang kasinatian sa Dios o gahom sa pagministro, labi na ang pagsaksi sa uban. Ang ebidensya o timaan ni ining bunyag mao ang pagsulti og laing pinulungan nga gisabot nga dili ang abilidad sa foreign language bisag walay formal academic nga pagtuon, kundi ang abilidad sa pagsulti sa wala mailhi nga langit ng lingwahe. Sumala ni Don Basam naglarawan sa baptism of the Holy Spirit nga mao ang kasing-kasing sa pagtulunan og pagbansay sa Pentecostal. Siya miingon, ang bunyag sa Espiritu Santo mao ang ikaduhang paghimamat sa Dios. Ang una nga paghimamat mao ang conversion, din ang Kristiyanos nagasugod sa pagdawat sa supernatural power sa Espiritu Santo ngadto sa kinabuhi. Dugang nga pagpadayag sa baptism of the Holy Spirit, una, ang Pentecostal nagbaton nga ni ining lihok sa Dios ang tao nakadawat sa Espiritu Santo. Busa siya napuno uban sa Espiritu, ang mipuyo diha sa tao nga nabunyagan. Ikaduha, ang baptism of the Holy Spirit lahi sa unang lihok sa Dios diha sa makasasala nga mao ang regeneration o conversion. Ang basic teaching nga adunay duha ka managlahi nga lihok sa grasya sa kinabuhi sa tao, ug ang ikaduha mao ang kasinatian. Ang unang lihok gibuhat sa Espiritu Santo og naghatag og usa ka Hesus og sa iyang kaluwasan, labi na ang kapasayloan sa sala. Ang ikaduhang lihok sa grasya din ang Pentekostalismo naghatag og gibugaton mao ang gibuhat ni Kristo nga naghatag sa Espiritu Santo. Tungod kay ang unang lihok mao man ang lihok sa kaluwasan nga ginatiman-an sa sakramento sa bunyag uban sa tubig, kini nga movement nagtudlo og duha ka bunyag. Kini nakaaghat sa pangutana, unsa naman karon ang pagtulun-an ni Pablo diha sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 15 nga nag-ingon nga diha sa simbahan ana lamang usa ka bunyag. Efeso Kapitulo 4 versikulo 15. Uban hinuon sa matinud-anong kugma, motubo ta sa tanang paagi ngadto ni Kristo nga mao ang ulo. Ang kaseryos ni ini nga pangutana mao nga ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 5 naghimo og usa ka bunyag nga mao'y basihanan sa kiusahan sa simbahan. Efeso Kapitulo 4 versikulo 5. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. Ang ubang denominasyon nay usa lang ka bunyag, samtang ang uban nay ikaduhang bunyag nga gihatag kanila nga mao'y katingalahang kasinatian nga mas gamhanan. Naay mga pundok nga isip ecumenical movement naghimo sa kaduhang bunyag nga basihanan sa kiusahan sa simbahan, pero si San Pablo naghimo sa bunyag uban sa tubig nga basihanan sa kiusahan sa simbahan.
Sumala nila nga ikaduhang lihok sa grasya mao ang baptism of the Holy Spirit. O kini para sa tanan nga Kristiyanos. Ang Dios gusto nga ang tanang katawhan makabato nini. Kini available sa tanan, pero kinahanglan nga kita mangita niini og motuman sa mga conditions aron makabato niini. Ang pagtulun-an lamang sa una o ikaduhang bunyag mao ang full gospel. Bisag unsay mensahe nga nagawagtang sa baptism of the Holy Spirit kanang maong mensahe dili ang full gospel. Ikatulo, ang baptism of the Holy Spirit usa ka misteryoso katingalahang panghitabo sa kasinatian sa tao. Kasagaran na ay physical effects o pagpadayag sama sa pagbating gilok sa tibok kalawasan o matumba o slain in the Holy Spirit o katawa nga di mapugngan o maghimo og kasamok sama sa mananap. Ikaapat, ang baptism of the Holy Spirit sa modernong Pentecostalism adunay tulo ka tumong. Una, labing nindot ang kasinatian og duol sa kausahan uban sa Dios. Ikaduha, dugang kagustuhon ug abilidad sa pagdaig sa Dios. Og ang ikatulo, gahom sa pagsaksi. Ang emphasis ana sa pagbati nga nahiusa uban sa Dios. Si Martin Lloyd Jones nag-ingon nga mao kini ang pinakaandindot og mahimayaong kasinatian sa tao sa tibok niyang kinabuhi. Ang ultimo nga butang luyo sa kasinatian sa baptism of the Holy Spirit mao ang langit. Ang source, Joy Unspeakable, page 141. Ang baptism of the Holy Spirit wala makapadugang sa kabalaan sa tao o nakapalig-on sa iyang pagtuo o nakapatubo sa kahitabo sa doktrina o nakapalawom sa iyang kahibalo, sa iyang kamasulubon, kaluwasan o pagpasalamat. Ang laing ebidensya o timaan mao ang pagsulti o wa mailhi nga pinulungan, ang pagsulti og laing tingog o kasaba nga wala mailhi nga langit ng lingwahe. Sa Pentecostal nga pagtulunan nga ang baptism of the Holy Spirit para sa tanang Kristiyanos og makasulti og laing pinulungan. Pero ang apostolis nangutana diha sa 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 30, tanan ba nagsulti og laing pinulungan? Kini nagpasabot nga bisan sa kapanahunan sa mga apostolis, dili tanan mga santos nagsulti og laing pinulungan o dili tanan nga gusto sa Dios nga mosulti og laing pinulungan. Ang baptism of the Holy Spirit mao ang fundamental Pentecostal doctrine o pagbansay. Laing pagtulunan nga klaro mao ang gasa sa Espiritu Santo nga naa panahon sa mga apostolis ug anaa sa simbahan karon. Ang Pentecostalismo nagsalikway sa naandang Kristiyanos o protestanteng pagtulunan nga ang extraordinary nga gasa sa Espiritu sa kapanahon lamang sa mga apostolis o kini nawala human sa pagkamatay sa mga apostolis. Mao kini ang posisyon nila ni Agustin, Luther, Calvin o ang mga Lutherans o Reform ang mga simbahan. Sa pagkatinuod sa apostolic character, ana kining pagsulti og laing pinulungan, miracles of healing, pagpalaya sa mayawa. Ang 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 14 nagpundar sa presensya sa ekstraordinaryong gasa diha sa simbahan. 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 14. Dili usalang kabahin ang lawas kundi daghan. Sila mga tarungan nga tungod kay kining special gifts ana sa simbahan kaniadto, busa ana usab kini karon. Kini nga pangatarungan nagpasabot sa Pentecostal belief nga anaa o kinahanglan nga balik-balikon para sa simbahan nga mga Kristiyanos karon kung unsa ang hitabo sa adlaw sa Pentecostes sumala sa buhat kapitulo 2. Samang adunay duha ka naglain-laing panghitabo para sa mga apostolis nga mao ang una, conversion ngadto kang Kristo sa wala pa ang Pentecostes. Ikaduha, ang baptism of the Holy Spirit sa adlaw sa Pentecostes. Kining duha ka hitabo masinati usab karon. Ang Pentecostes masubli-subli para sa mga simbahan. Ang kada tumutuo kinahanglan nga adunay say kaugalingon nga personal Pentecost. Kung unsa ang hitabo sa buhat kapitulo 2, mausab ang hitabo karon. Ang biblikanong basihanan ini duha ka main teaching sa Pentecostalism mao ang buhat kapitulo 2 ug ang 1 Corinto kapitulo 12 hangtod 14. Lahi nga teksto nga pinaka-importante
mao ang Joel Kapitulo 2, versikulo 23, nga nag-ingon, paglipay mo, mga anak ni Sion, pagsadya diha ni Yahweh nga iyong Diyos, kay gipadala ko na ninyo ang uban og taligsik sama sa nangaging mga adlaw. Joel Kapitulo 2, versikulo 28 hangtod 32. Unya ibubo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi magsangyaw sa akong mensahe. Ang mga tigulang ninyo magdamgo ug ang batanon ninyo mga lalaki makakitag mga panan-ahon. Niadtong panahona ibubo ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki ug babayi. Magpakita akong ilhanan sa langit ug sa yuta, may dugo, kalayo ug bagang aso. Musinggit ang adlaw ug mupula ang bulan, daw dugo sa hapit na mahitabo nga kahibulungan o makalilisan nga adlaw sa Ginoo. Apan maluwas ang tanan nga musangpit sa Ginoo. May makaikyas didto sa bukid sa Sion o sa bangbahin sa Jerusalem. Uban ni adtong nahibiling buhi mo kadtong tinawag sa Ginoo. O kinigikotlo ni Pedro diha sa buhat Kapitulo 2 aron sa pagsaysay sa pagbobo sa espiritu panahon sa Pentecostes. Tungod ini, kinahanglan nga sila mo eksplikar ngano nga ang Kristiyanos nga simbahan wala nagtudlo o nagsinati sa Pentecostal baptism of the Holy Spirit gikan sa pagkamatay sa mga apostolis hangtod sa 1900s. Ang Pentecostal nag-eksplikar pinagi sa pagkutlo sa Joel Kapitulo 2, versikulo 23. Atong basahon ang teksto, Joel Kapitulo 2, versikulo 23. Paglipay mo, mga anak ni Sion, pagsadya diha ni Yahweh nga inyong Diyos, kay gipadala ko na ninyo ang ulan og taligsik sama sa nangaging mga adlaw. Ang ulan sa Joel Kapitulo 2, versikulo 23, symbolic of the baptism of the Holy Spirit ug ang extraordinaryo nga mga gasa nga kauban sa baptism of the Holy Spirit. Ang Pentecostes mao ang kaniadto nga ulan ug ang present-day Pentecostal mao ang latter rain, sa dili pa ang katapusan sa kalibutan. Ikatulo na itong isgutan mao ang kasaysayan sa Pentecostalismo. Aduna kini tulo ka hugna. Gikan sa kaduhang siglo ngadto sa ika-19 nga siglo, walay makasaysayanong ebidensya nga ang Diyos nun nga Orthodox nga tumutuo nagsulti sa laing pinulungan. Nining panahon na ipipila nga nagsulti og laing pinulungan, pero kini mga tawhana nga nagsulti og laing pinulungan sakop sa mga heretikal nga pundok. Gikan kang Montaños sa ikaduhang siglo ngadto kang Edward Irving sa 19th century, ang pagsulti og laing pinulungan wala giila nga kabahin sa tinuod nga Kristyanismo. Atong bantayan nga ang mga heretics og ang nagsulti og laing pinulungan nagsulti nga emosyonal og way hinungdan og dili tinuod nga lingwahe sama sa kaso sa buhat Kapitulo 2. Sama sa giun sa unahan nga ang kasaysayan sa Pentecostalismo adunay tulo ka hugna. Ang unang hugna mao ang karaan nga Pentecostalismo o Classic Pentecostalism. Sa tuig 1901 sa Bethel Bible College, Topeka, Kansas, si Agnes Osman nakadawat sa gitawag nga Baptism of the Holy Spirit og misulti og laing pinulungan. Kini nga pagbansay nahimong kabahin sa holiness movement sa simbahan. Sa tuig 1906, napoy nagsulti og laing pinulungan didto sa Azusa, St. Louis Angeles, California. Og nining duha ka panghitabo sa 1901 o sa 1906 nakapatubo sa mainline Pentecostal denominations nga ani pa uban kanato karon sama sa Assemblies of God. Ikaduhang hugna ang bag-ong Pentecostal. Ang Pentecostal naghatag og espesyal nga duso sa ubang mga gasa nga mao ang pagsulti og laing pinulungan. Bag-o kini nga movement kay kini mitabok sa denominational lines and barriers. Sa 1960 sa Van Nuys, California, ang modernong charismatic movement nagsugod sa Episcopalian Church. Adunay pagsulti og laing pinulungan. Kini nga panghitabo mao ang pinakaimportante din ang Time Magazine o Newsweek Magazine nag-cover ni ini nga panghitabo. Human ni ini, ang movement mikuyanap sama sa kalayo diha sa Episcopalian Church
o ngadto sa Lutheran o Presbyterians. Kini nga movement nakasulod diha sa mga universities. Sa Oktubre 1962, ang Glossolalia movement miboto sa Yale University sa mga membro sa Evangelical University Christian Fellowship. Sa tuig 1967, adunay 30 ka mga Katoliko nga nakadawat sa baptism of the Holy Spirit. Sa 1969, naay mga 100 ngadto sa 150 nagkatigom para sa Catholic Pentecostal Conference. Naay 450 ka mga Catholic Charismatic nga nagtigom apil ang mga 25 ngadto sa 30 ka mga pari. Sa 1970, misamot ang kadaghan, mga 1,300 ang miapil. Sa 1973, mga 22,000 ka mga Katolikong Charismatics nagtigom sa Notre Dame. Apil ang mga Katolikong partisipanti gikan sa napulo ka mga nasod. Sa 1974, ang Notre Dame Conference gitambungan og mga 30,000 ka mga tao sa 1975. Adunay international conference sa Roma nga nakadani og napulo kalibo ka mga pilgrims gikan sa 50 ka mga nasod aron sa pagpaminaw kang Pope Paul VI nga nagpadayag sa iyang mainitong pagdaig para sa maong kalihukan. Ang movement mitubo dili lang diha sa Katolikong simbahan apan diha pud sa Protestanting denominations. Sa 1977, gibalita sa newspapers adunay napulo ka millions ka mga charismatic sa Amerika. Busa ang bag-ong charismatic movement mitubo gikan sa 5 ka milyon sulod sa 17 ka tuig, 1960 to 1977. Karon ang movement buhi pa og nagatubo apan dili sama sa pagtubo sa 1960s o sa 1970s. Sumala pa sa balita nga ang Assembly of God denomination mao ang kusog nga mitubo nga denomination. Ang bag-ong charismatic karon dili separatista kundi reformista sa iyang kinaiya. Dili kini interesado sa pagbulag gikan sa karaang struktura. Hinuon sila magpabilin sa simbahan ug bag-ohon pinaagi silang presensya. Mao kini ang kalugan sa charismatic renewal. Ang ikatulong hugna, ang Signs and Wonders movement. Ang unang hugna mao ang pagtandog sa Espiritu Santo nga nagsugod uban sa Pentecostal movement. Ang ikaduhang hugna mao ang charismatic movement nga nagsugod sa 50s sa madagkong denominations o kini mga hugna nagapadayon hangtod karon. Ang ikaduhang hugna sa 1980s nagasugod sa evangelical o sa ubang mga Kristiyanos sama sa Pentecostal o charismatic nga nakasinati sa supernatural nga lihok sa Espiritu Santo. Ang ikatulong hugna gitawag nga Signs and Wonders and the Vineyard Movement. Kusog kayo nga mitubo kini nga movement nga nakadani sa mga charismatics o sa mga non-charismatic churches. Kini nga movement naghatag og gibukaton sa power evangelism. Din ang ebanghelyo gisaysay o gipadayag pinaagi sa mga supernatural nga mga timaan o katingalahan. Signs and Wonders. Diya sa Signs and Wonders movement, ang pagsulti og laing pinulungan makita, pero ang pagsulti og pinulungan wala tagai og kabugaton sama sa pagtagad sa Pentecostal o charismatic movements. Ang Signs and Wonders movement naghatag sa kabugaton sa gasa sa pagpanagna og nagduso sa kaimportanti sa modernong propita og sa gasa sa pagpangayo.